Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kinyo. Happy pista ninyong tanan. Naghikay mo? Wa man sa mo kibaw kung sa pista karon tingali. Pista ron sa Christ the King, ang atong hari sa mga hari sa langit ug sa yuta. Katapusan rong Domingo sa kalendaryo sa atong simbahan o maunay atong dakong kasaulugan ang Christ the King. Di atay image dire nya karong gabi inighuman sa katapusang misa sa alas 7 ato ning iprosesyon mubo lang diri sa atong Camino Road. Tuyok lang ta. Pero ay hikay. Kamulay paghikay. Inala mo paghikay, oy. Ipalit na lagslat ang tanan ninyong hikayonon karon, ha? Samot na yung wanay ni tingog. Mga igsoon, iampo nato ang ato mga leaders sa gobyerno, leaders sa simbahan, sa tibuok kalibutan, labi na din sa atong nasod, nga mosunod unta sila sa mga hiyas sa atong tinuod nga hari nga mao si Jesus. Ato sang iampo ang atong benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa pagpalit aning atong mga slots nga unta hatagan sad sila sa tinuod nga kalambuan silang kinabuhi kuyog sa atong hari sa mga hari nga mao si Kristo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong o sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, gibungkag mo ang gahom sa dautan o gibag-o mo ang tanang butang diha sa imong anak nga si Hesu Kristo, ang hari sa tanang kalibutan. Ang tanan sa langit ug sa yuta magsangyaw unta sa imong hibaya ug sa wayhunong magdaig kadnimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Unya miadto kang David didto sa Hebron, ang tanang banay sa Israel, ug giingnan nila siya, kami imong mga kadugo. Sa nangaging mga panahon nga si Saul maoy among hari, ikaw ang nangulo kanamo ug giingnan ka sa Ginoo. Ikaw ang pangulo sa akong katawhan, ang mga Israelita, ug ikaw ang maghari kanila. Busa ang mga pangulo sa Israel miadto kang David didto sa Hebron, ug nakigsabot siya kanila atubangan sa Ginoo, ug gidihugan nila si David ingon nga hari sa Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mga na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mahadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako kay giingnan ako nila, mahadto na kita sa balay sa Ginoo. Ug karon nagabarog na kami, sulod sa imong magangan, O Jerusalem. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mahadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod ingugo sa ka syudad, nga gipundok sa kahiusa, ngadto kaniya nanungas ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mahadto na kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat
sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan. Ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako, nagiingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Pasalamatin ninyo ang Amahan nga naghimo kaninyong takos sa pag-ambit sa gitagana sa Dios alang sa katawhan didto sa gingharian sa kahayag. Kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit o gidala ngadto sa gingharian siyang hinigugmang anak nga maoy nagluwas kanato ug nagpasaylo sa atong mga sala. Si Kristo mao ang makita nga larawan sa dili makita nga Dios. Siya ang panganay anak ug labaw siya sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atua sa langit ug ania sa yuta, makita ug dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan pinaagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang, ug diha kaniya ang tanan nahimutang silang hustong dapit. Siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay aron siya ang mag-una sa tanan. Kay pagbuot sa Dios nga ang anak maghupot sa bug-os nga kinaiya sa Dios. Busa pinaagi sa anak, gipasiguli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon, ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Nagtindog didto ang mga tao nga nagtan-aw samtang nagbugal-bugal kaniya
ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga nag-ingon, giluwas niya ang uban, paluwasa siya sa iyang kaugalingon kung siya mao ang Mesiyas nga pinili sa Dios. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo, miduol sila o gitunulan siya bino og miingon, kung ikaw ang hari sa mga Hudiyo, luwasa ang imong kaugalingon. Sa ibabaw sa krus gisulat nila kining mosunod, kini siya mao ang hari sa mga Hudiyo. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay didto, mibugal-bugal kaniya, dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon og kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban og nga nag-ingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita ani adinhi gisilutan sa maurang silot. Apan ang silot natong duha angay kanato, kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Og miingon siya kang Hesus, Jesus, hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso, uban kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, ang pagbalik-balik o celebrate aning Kristong Hari or Cristo Rey or Christ the King Sunday, mao ni ang pagpahinumdom nato nga inig sira sa atong tuig sa simbahan, mahinumdom gyud ta nga naatay hari nga gitawag og King of Kings and Lord of Lords. Lingi ay mong tupad ing na naghari pas Kristo diha nimo. Kanang wa mulingi giharian na siyawa. Iya lingi aba imong tupad ing na naghari pas Kristo diha nimo. O kinsa maning atong hari nga si Kristo. Mura ni siyag si David nga gihisgutan diri sa unang pagbasa. O gidescribe sa ni siya sa ikaduhang pagbasa. O unsa may naa niya, ang una gyud gamhanan sa tanan. Siya maoy gamhanan sa tanan, way kaaway nga makabuntog sa iyang gahom. Og si Hari David sa iya sang panahon sa una, muyukbo ang tanang hari sa tibuok kalibutan tungod sa iyang pagkagamhanan. Way makabuntog niya sa gubat si Hari David. Hinumdum mong Hari David? Awasan mo kaila? Kadto bang batanon pa siya, o niya, di pa siya kamaong mo tigbas o espada, iyang gi kontra katong si Gulayat, katong dako kayo higante nga sundao, nga iya rang gipatay pinaagis iyang hinagiban nga saplong ang tawag nato ana. Ikaduha, gawas nga gamhanan kaayo kining maong hari nga mao si Hesus. Ikaduha, wa siyay kahadlok. Si Jesus way kahadlok. Lingya imong tupad. Ing nawa ka mahadlok sa imong naong. Pangutan ba?
Kay narabay uban hadlok kay siyang naong mo nang iyag yung ilisan ang iyang naong, ang buhok ilisag color, ang kilay ilisan, ang colors naong ilisan, colors ngabil ilisan, hastang pilok ilisan, kuko ilisan, ang iyang gender ilisan, hastang asawa ilisan, hastang bana ilisan, hastang presidente ilisan. Ambot lang ka. Muna, hadlok ta. Daghan kay tagkahadlok. Nay hadlok matiguang, hadlok masakit, hadlok mahagbong sa exams, hadlok ma-demote sa trabaho, hadlok mawadag trabaho, og labaw sa tanan, hadlok mamatay. Kining tanan natong gikahadlokan wa ni diha ni Kristo og wa sad ni David. Pero nay ginagmayng kahadlok si David, pero og ikumparar si David sa ubang mga tao, wa siya'y gikahadlukan. Labi na gyud in terms sa pag-atubang og kaaway. Nahadlok na gututan ng mga Israelita ni Goliath, hasta si Saul, katong hari nga si Saul, ang hari ni David, sa upas siya mupuli pagkahari. Hadlok na gudto. Tanang mga sundao sa Israel nagkurog-kurog na sa kahadlok. Pero si David, di pa siya sundao, siya ini presentar, ako'y dool ana niya. Kinsa dinhing mga asawaha nga di gyud mahadlok nga mga bit ilang bana ta sa kamot. Pulos gyud mo wapay hari na Kristo. Ang naghari ninyo ang yawa. Kay mohari gani ng yawa sa tong kinabuhi mga igsoon, naagid ng kahadlok. Gani para nako ang pinaka-klaro nga ang yawa ni sud na nimo, you are already possessed by demon, kanang daghan kay kagkahadlok or naana kay kahadlok. Mao ginay para nako ha, mao nay timaan. Ay na lang mo anang extraordinary nga manifestation, kanang mag-usab ang tingog, musukdip ang mata, porting kusgana, mulutaw sa hangin, musangko sa kisame. Naa man sad na inana. Pero gitawag man nag-extraordinary. Ang ordinary gyud nga timaan nga ang yawa nana nimo kana gyung mahadlok na ka. Ang uban hadlok nga di kauyab, kay 30 na kapin, hadlok di maminyo. Pare sad hadlok sang saman. Di mahalin ang slot. Hadlok sang pare nga gamay ray kolekta. Hadlok ang pari nga ibalhin o gamayng parokya kay basig wa nay kolekta. Naasan may kahadlok? Gani magdepresyon pod mi, ma-stress pod mi, maghikog sang uban na mo usahay. Hasta mga madre maghikog sad. Tungod na sa kahadlok. Pero ang Ginoo kun mohari na nato, wawa na nang kahadlok. Ikatulo, ang Ginoo nga atong hari na tao dinis kalibutan, unsa may iyang gipili nga kinabuhi sa kakabos. Mao ni siya ang hari nga kabos. Tag-iya siya sa tibuok kalibutan, langit ug yuta, way nahimo nga dili pinaagi niya, ug ang tanan iyang mabuhat tungod sa iyang grabing gahom, pero gipili niya ang pagkinabuhi nga kabos. Na tao sa pasungan, nagtubo sa Nazaret nga ordinaryo ra kaing kinabuhi, papa, panday, mama, housewife, wa siya ka eskwela bisag grade 1, naglakaw-lakaw sa kalibutan nga way kapulian na klarong balay, gilansang sa krus, gihubuan sa tanan. Kabos gyud. Gilingay mong tupad na gusto ka mahimong kabos. Lingi ba? Oy, basta harian tas yawa. Ang unsa may giatong pangandoyon, kwarta, kwarta, kwarta. Kwarta, kwarta yun. Unya kay kabos man ni si Kristo, ang atong hari, ang iyasang paborito og sentro sa iyang pag-alagad, mao gyud ang mga kabos, ang labing kabos, labing ubos.
Muna mailhan na nimo ang atong mga leader sa simbahan ug sa gobyerno nga liwat silang Kristo or giharian silang Kristo basta magsigi silag puyo sa kinabuhi nga kabus, dili magsigig pangambisyon anang bag-ong sakyanan, nindot nga mga balay, dagko nga yuta, daghang kwarta. Naa na gani na sa ilang kasing-kasing og mga binuhatan, nasudla na nagyawa. Sa inyong tanaw, sa nagagi natong mga administrator sa atong nasod, sa atong pangagamhanan, kinsa kaha nila sa niaging mga presidente ang nagpuyo gyud nga duol-duol sa kinabuhi ni Hesus. Wa magi makaparihas, no? Duol-duol lang. Kana bang simple ang kinabuhi o niya nagsigig alagad sa mga kabos? Bongbong Marcos, Rodrigo Duterte, Pinoy, sa itong usang isundang Pinoy, Gloria, Irap, sa isundang Irap, Ramos, Cory Aquino, o Marcos Sr. Kutob lang sa tadiha. Ay, apil na ito magsaysay, makapagal. Kinsa kaha nila sa inyo lang naabutan. Ay lang sa mong hisgot ato ako, kaabot makapagal, so kaabot tong magsaysay, wa pa ko'y buot ato. Sa inyo lang naabutan, kinsa kaha sa atong mga leader sa atong nasod ang murag duol-duol aning kinabuhi nagipuy-an ni Kristo, kakabos o pag-alagad sa mga kabos. Mangita tag laing presidente or kung mangita tag presidente labi na karong moabot eleksyon 2028 kung buhi pa og naapasay Pilipinas, no? Basig wa na say Pilipinas ig 2028. Mangita tag ingon ana na classist leader, di ta magsigig elect anang magsigig panghatag og kwarta panahos eleksyon, nagpakita nga dato gyud kay sila siging panghatag og kwarta, mga yawan ona kay ang kwarta maunay tuburan sa tanang mga yawa. Basta manghatag ani kwarta panahos eleksyon, gikas kapitan o gikas barangay councilor hangtod na ginas pagka presidente, isalikway na nato kay di gyud na makahatag og kaayuhan sa atong nasod. Tan-awa ang nahitabo karon in the history sa atong nasod kaning siging hinatagay panahos eleksyon, pertig yung batiag resulta. Bati as in bati. Muna, suportahan nato ang mga rally against corruption, against transparency, o pagkaway transparency, way pagka-accountability sa ato karong pangagamhanan. Karong sunod Domingo, ang atong Archbishop sa Sugbo, si Bishop Abit, oy, magpasiog na og usa ka peaceful prayer rally. Apila na nato ha. Di mo mapil? Bahala mo diya. Katapusan nga quality. Unsa to'y quality sa atong hari nga si Kristo? Gamhanan, way gikahadlukan, kabus, ang ika-upat, kining maong hari na higugma kanunay. Ang iyag yung kinaiya, gihigugma gid niya ang tanang tao, wa gyoy bisan usa nagisalikway. Apil ng iyang kaaway, apil na ang nagpatay niya. Sige, lingiyay mong tupad. Ing na nahigugma ka nako. Sige. Lingia ba? Anong gaturughoy raman ang inyong mga naong? Wa gyud mo mahigugma na inyong tupad. Unyag di siya mo tubag, sige, ingna na lang siya, I will always love you. Sige na. Gugma.
Mao'y gikinahanglan. Mao na nga si Kristo sa dangatong hari, ang iyang greatest commandment, love God above all and love your neighbor as yourself. Why pili? Kinsa man sad sa atong niaging mga presidente ang nahigugma gyud sa tanan og anda mo alagad sa tanan. Kanang wa gyud pili ba? Naa ba? Kung wa gani karong umaabot sunod eleksyon, mabarangay man, malokal o manational elections, mamili ka ta og mga leaders o mga tao na kamaong mohigugma sa tanan, dili kay ang ilarang partido mo higugmaon, unya ila dayong lisod-lisoron ang ilang kontrapartido. Ang ilang kaugalingong partido o mga supporters mo ilang himuon yung sakto kanunay, tabunan gid ang tanang sala, samtang ang ilang kaatbang pangitaan yung sala. Ato na nang hunongon ng klasihas mga tao. Kay makaguba nagrelasyon, hasta man nagsuon ana nga relasyon gubon, hasta ang pamilya ana gubon, mag-away na ang banag asawa tungod las politika. Di na magtingganay ang mga managsuon tungod las politika, pagkalaway ug nahugno ang Pilipinas karon tungod ana. Maliwat unta tang Kristo nahigugma sa tanan. Mo na ingon siya, love your enemies. Gimangutana ko ninyo, do you love me? Yes or no? Pagkaluya. O ang akong uyab, akong pangutanon, do you love me? Yes. Buwag ka taday eh. Buwag ta. Aka mo saan mga babae? Ingnon nyo inyong uyab laki. Do you love me? Yes. Buwag ta eh. Di ba? Tapos muna ko be, do you love me? Yes. Birthday ra ba na ako ugma? Kutob sa mo great og happy birthday unsay buhaton? Palit og slot. Pila ka box slot paliton? 10 minus tulo, 300 pesos. Or naay challenge kay 62 naman ko ugma, kung makaabot pa ko 6,200 ang inyong paliton. Challenge na siya. Di ba? Pero di ko maghikay ugma. Magmisa ko, alas 6 buntag, human, dunay mga 4 ka lugar dinhi nga wapa nato naadto nga naigo sad sa lino, alinog kadtong bagyo. Kung misahan didto 4 ka lugar og tagaan nato og mga hinabang. Nya inig ka alas 6 sa gabi og buhi pa ko. Mao nay akong main Thanksgiving Mass dinhi sa atong parokya. Alas 6 sa gabi. Nga human ana na adayon tay Camino Walk ngadto ano ba tuyok ngadto ba Camino atong iprosesyon kay Camino Walk man ta naman tay mini Camino dinhi kada MWF. Nga human ana manguli din tang malinawon. Mutambong mo sa akong misa ugma alas 6 gabi. Pagdamo og slot. Gyapon na. Ay na lang ng pagkaon, di na lang ta mangaon. Manguli lang gutang malinaon, di pa mo ta mamatay anagod. In sympathy sa atong mga tao nga wa gid taon pay balay karon. Di ta maghikay. Salamat sa namalit og slots. Ako laning i-announce ninyo, i-report as of yesterday ang atong grace, God's reward and complete elation niabot ng atong halin og 90,736 ka slots, napay 609,264 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 271 na ang atong nadawat. Ang atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela para sa ato dinhing ongoing nga mga projects. Nakita mo diri sa atong altar, nagsugod na tagpintal. Okay ra mo ana?
Nya ato na sang gisugdag ilis ang mga suga dias kilid, okay ra mo nang klasiha suga. Mura nag-SS, nag-jutay. Mura mamugwa malipay, tutok raman mo. Pero mo na atong gigamitan sa atong PPSC. Ang atong halin niabot nag 65,197 ka slots, naapay 34,803 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 175 na sad ang atong nadawat. Nya ang atong DPR, ako mo taning hunongon, pero nagkasabot mi nga di lang hunongon samtang naapay mga balay nga konstrakonon, magsugod tingitag construct og balay mga within 2 weeks from now, kaya ato pa manggistadihan. So as many as we can construct. Mao na nga karon na natay 13,000 og 4 ka slots, maka-afford na nighimo og mga 20 ka balay. So padayon lang mo palit og slot aning DPR tag 100. Unya gusto mo mo sponsor og usa ka balay, naman sa ni sponsor, ang atong budget mga 50 to 60,000. Ug namoy 50,000 usa na na ka balay. Ug namoy 60,000 mas labing maayo, marang-arang ang balay. Ngana ha? Sige, pakpakan nato ang tanan na malit og slot. Naara ba sa mangutana unsaon man pagpalit og slot pader? Ako lang sa nimbalik-balikon. Una, diha ihatod sa tong opisina, nya madlong Domingo na dias gawas, daghan kay na dihang mga lamisa. Palit mo dihag slots. Unya, kung laing adlaw pwede i-deposito sa atong bank accounts, tanawa lang sa atong screen. Pwede sag ipadala sa atong GCash, pero puno-puno ng atong GCash karon, musugod na sa nagka-open inig first week sa next month, or ikwarta padala aning atong mga ngan nga gibutang dinhi, labi na sa akong ngan mao nay paagis pagpadala. Nya lain sa natong pamaagi para pagtabang sa ato dinhing mga proyekto, do natay fundraising concert sa Sweet Notes. Ora magwa gi reaction nga maayo. Fundraising, Sweet Notes. Kailan mo Sweet Notes? Sige. Mao ni sila managtiayon nga may kay manganta, may kayo og muhimog mga concerts, ato silang naimbitar. Ang atong schedule karong December 14, adlawng Domingo. Ang atong misa anang maong adlaw, Kotobra alas 5, wanay alas 7 kay magsugod na ang pasundayag. Ari na sluyo sa tong simbahan. Iampo nato nga maayo ang panahon, maayo ang sitwasyon. Labaw sa tanan, mamalitag tickets. Unsaon pagpalit? Tanawa lang ni mga number nga atong gipabutang dinhi sa atong screen, kontaka na or moanha ka sa atong opisina or diha sa mga lamisa. Tanawa lang diha pag-inquire kay aron makapalit kag tickets. Tagpila man ang tickets? Ang gold 3,000. Anha ka sa atubangan na ilamisa, makahikap, makapapicture ka sa Sweet Notes. Ang silver sa sunod nga layer gikan sa atubangan na nailamisa, nya di nakakahikap kag biyano-yano. Picture na lang. Ang bronze wa nay lamisa, lingkurana na lang o nya adto sa luyo sa ika-third layer gikan sa atubangan. Ang general admission, ang bronze tag 1,000, ang silver tag 2,000. Ang general admission nato is 300 pesos. Adto sa sunod nga vacant spaces. Mga igsoon, kining tanan atong gibuhat tungod kay mao ni pagpakita nato nga naliwatas Ginoo. Mi-exercise ta sa atong gahom nga katilingbanon, diin magmugna tag mga butang nga makaayos katilingban. Pinaagi sa pagpaambit sa atong mga talents, atong mga kwarta o sa atong time. Unya, liwat sa ni Kristo, niining paagiha kay pinaagi aning slots, kaning concert, kaning atong pag-serve sa simbahan, atong gipakita nga nangalagad ta sa tanan. Og labaw sa tanan, anhisad nato mahimong atong kaugalingon nga kabus kaysa sige natong paambit di man gid ta madato.
pero ang katilingban mo asinso og mo lambo. Kadtong gustong mo support, manindog. Ang di gustong mo support, manguli. Atong ipadayag ang atong pagtuo, nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ni anak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, minsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, mudangop kita sa Dios sa atong mga panginahanglan kay siya ang atong hari. Busa, masaligon kitang muingon, langit nung Amahan, muabot kanamo ang imong gingharian. Langit nung Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga sa atong pagtuo diha ni Kristo ang Hari, isipon natong mas bililhon ang mga butang sa gingharian sa Dios, labaw kaysa mga butang dinhi sa yuta, magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga sila nga anaa sa pangagamhanan, maningkamot nga mapanalipdan ang mga katungod sa mga mamumuo, sa mga adunay kabilinggan, ug sa wala gipakataw nga mga kabataan, magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga sa kanunay, tinguhaon nato ang pagtukod sa gingharian sa Dios dinhi sa yuta, magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga ang tanang masakiton, ug sila nga nanag-antos, makasinati sa makaalim nga gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo, nga takus nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga ang tanang mga matuuhon nga mihalina, makaambit sa kinabuhing tunhay didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Makagagahom og maluluyon nga Dios, dawata kining among mga pangamuyo,
nga among gihalad nganha kanimo isip ikaw ang among hari, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakribisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami kanimo nining sakripisyo sa misa. Pinaagi niini ang katawhan, giuli ni Kristo nganha kanimo. Magpadangat unta kini sa kahiusa ug kalinaw, alang sa tibuok kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay gidihugan mo nga pari nga walay katapusan ug hari sa tanang kalibutan si Hesukristo imong bugtong anak among Ginoo. Didto sa altar sa krus sa iyang paghalad sa kaugalingon nga putli nga biktima alang sa kalinaw, gilalang niya ang mga sakramento sa kaluwasan sa tao. Sa iyang paghari sa tanang mga binuhat, gitugyan niya nganha kanimo ang usa ka gingharian nga lukop ug walay kinutuban, ang gingharian sa kamatuoran ug sa kinabuhi, ang gingharian sa kasantos ug sa grasya, ang gingharian sa katarong, sa gugma ug sa kalinaw. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagakom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Heso Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, ko angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, gihatagan mo kami kang Kristo ang hari sa tanang binuhat, nga kalanon alang sa kinabuhing dayon. Tabangi kami pagpuyog kinabuhi, nga subay sa iyang ebanghelyo, ug dad-a kami nganha sa kalipay, sa iyang gingharian nga tunhay. Diin siya buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gingharian sa Dios. Maghari siya nato, pero ato lang gyud sad nga dawaton ang iyang matang sa kinabuhi nga mao ang kakabus o pagkamaalagaron kanunay.
Nga atong pasalamatan ang nialagad nato karon, ang atong mga kapulisan o ang atong mga barangay tanods nga naa dihas gawas o atong PIMAG nga nagmanage sa atong traffic o sa parking, ang ato sad nga mga Eucharistic lay ministers, usherates, love offering assistants nga mausay nagmanage sa atong accommodation dinhi, o ang atong mga lector, salmista, sakristan, atong IT, parish personnel, ang atong choir, ang Couples for Christ choir, o ang tanan nga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Apolinar and Mrs. Lilibeth Berondo and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Sa makausa pa, ako mong pahinumduman nga magsigitag palit og slots. Nya sa related sad sa akong birthday, karon og ugma, may untag mo usab mong palit og slot, ang nakapalit na, nya ang wapa kapalit, mo palit na mo og slot kay ako mong iampos Ginoong tanan. So far, as of yesterday, ang nakagreet na nako with slots, niabot nag 729. O niya, ang 72 niini, ang challenge, katong 6,200. Pakpakan na to. Salamat kayo. Niya, mao ni ang atong financial report for the month of October 31, 2025. Beginning balance, 2,442,581 pesos and 49 centavos. Atong total cash receipts for the month of October, 10,715,790 pesos and 19 centavos. Ato sang total disbursements for the month of October niabot sad og 10,039,308 pesos and 20 centavos. Atong ending balance as of October 31 is 3,119,063 pesos and 48 centavos. Atong pakpakan, atong kaugalingon. Salamat kayo sa inyong generosity. Nya, pipila ka mga announcements ato sa ding pasalamatan no ang naghatag nato dinhi og mga tabang sa atong mga naigo sa bagyo. Nadawat nato ang mga tabang gikan sa taga Bukidnon, daghan kay sila diring niari, taga Caritas, Cebu Caritas, taga Maya, Blaan Bantayan, taga Carmen, taga San Remigio, taga Udlot, taga Bidilien, taga Belmont Hardware, El Salvador, Divine Mercy, care of nila ni Sister Lotte. Salamat yung kaayo niya ang atong na tagaan o mga pahinabang na akong namisahan ang Kabadyangan, Mulaw, Dihas Istaka, Tamiaw o Tubigan. Niya ugma pohon kung buhi pa ko naasad tayo atoon sa Bulwang, dihas Magay, sa Katikong, o sa kuan osa kaning Giwanon. Ugma na, ug buhi pasad mo didto, so magkita-kita ta. Nya sunod ana, adto na sa nato i-distribute sa Dapdap, Tag-Ubi, katong dito sa babaw, no? Ato tingay ta mo abot na to sa may Mahagnaw. Ato na sa tong adtoon sila dito kay awa man ting ito'y baha ditong Mahagnaw, ipitimton taasa. Pero basig na nga inas puto sila dito. Buhi pa baka to mga tao nato dito. Nya pipila ka mga announcements ang ato karong buhaton karong gabi na atay Camino Walk with Christ the King after sa 7 p.m. nga misa. Nya pahinumdom sa inyong proper nga paglabay sa inyong mga basura
Naaman tayo mga trash bins diha, di hinon kay panadaghan, pero pangita gimog basurahan. Nya ang inyo mga plastic bottles, diha ibutang sa atong butanganan. Bag additional pata diha. Pero support lang gid mo sa cleanliness, tibuok, palibot, hangtod ngadto sa atong tibuok munisipyo. Unya, doon na di ay pahibalo, gikan sa atong Arsobispo sa Sugbo, nga doon ay papilon tag rally, peace, prayer rally, karong sunod Domingo, alas 2:30 sa hapon, Holy Mass adto sa Pilgrim Center sa Basilica del Santo Niño. Musugod ang Walk, Peace March, padong sa Puente Osmeña, ini ka alas 3:45 or mga alas 4 ba? Nya ini ka alas 4:45 na ay program, prayer, testimonies, and messages. So, giawhag ta sa pag-support against ni sa corruption o niya pagpahimugat sa ni nga suportahan nato ang transparency, accountability, o justice, o ang pag-care sa creation. Ang atong Arsobispo, particular kaayo nga magdata sa gugma sa atong ecology, sa nature. Muna, di sad siya musugot nga magdatag mga tarpaulin. Patay gitan ang tarpaulin. Kay anti-ecology sa dag tarpaulin. Ang ato kunong dadon banner kana gyong panapton. Dara na siya. Unya, naa sa ipahibalo ang atong Sisters of Mary Boys Town o Girls Town magpasiugda og entrance exams dinhi sa atong parokya karong November 25. November 25. Alas 8 buntag, whole day ni siya, kinsay inyong paapilon, makaapil ani, mo eskwela mo dito sa Sisters of Mary o Boys Town o Girls Town, to anis Minglanilla, to asad ni sa Talisay, ang Girls Town, murag Talisay. Unya, libre ni tanan, tibuok, grade 7, hangtod, sanay nga na, sa tanang senior, grade 12. So, kinsa tong interesado, tanawa lang ang qualifications, nasa atong screen, o niya, anhi mo dinhi karong November 25, karong Martis, alas 8 buntag. Mao ni siya. Unya, akong usbon, atong Sweet Notes na fundraising concert karong December 14. Mamalitag tickets, o wa mo ikapalit, pangawat mo, aron makapalit. Kinsa may inyong kawatan, ang inyo rasang kaugalingon. Pasabot, ay na mo pagsigig, palit anang mga extra nga palitonon, tiguban na lang na, ipalit og ticket. Anya, mao na ang atong Christmas party, gathering, mao na ang atong fundraising gathering, mao na ang atong love relationships as parokyano. December 14. Salamat kayo. Sweet Notes. Nya padayon mog support sa akong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. View, like, share, subscribe aron mag-anam og kadaghan ang atong mga paambitan. Sa pagkakaron 277,000 pa ni ang atong subscribers. Manindog na tang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon, kini pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa makatulo atong isinggit, Viva Kristong Hari! Viva Kristong Hari! Viva Kristong Hari! Viva Kristong Hari! Atong pakpakan ang atong halandon na hari sa tibuok
kalibutan.